Good afternoon, everyone. Welcome back to our YouTube channel, Vloggers. Yours truly. God is good all the time. And thank you, Lord. We are blessed. So, last na nga topic, atong gisgutan ang social action part 2, no? Atong gipokusan ugamay ang political education. So, karon atong pagahisgutan ang Holy Mass o Holy Eucharist. Unsa man gyud atong makuha niini kining diha sa Santos nga Misa. Ato kining nahisgutan sa Seven Sacrament ang Holy Eucharist nga kini gitupod ni Kristo during sa Holy Thursday ug dinha usab yugasan ni Kristo ang mga 12 ka apostoles sa ilang mga tiil nga mao kini ang gibilinan o gibilin ang dakong authority sa pagsilibrar ni ining Santos nga Misa nga makahatag kanato og balik ngadto sa Dios o paglig-on sa atong kaugalingon, no? Ang Santos nga Misa. So, ang Santos nga Misa diha nato makuha ang daghang mga channel sa mga grasya. Ug sa matag higayon nga kita nagasimba, daghan kitang makuha. Mao nga ngayong mo simba man ta, ada na abitay nagsigig simba diha. Mao lang gihapon ang ilang mga kinaiya, libakira lang gihapon o siluso o anaa ang tanan, no? So dili ta mulantaw ni ining mga katawan kay kitang tanan pulos ta makasasala, walay perpekto. Mabitang mo simba ta kay aron mo bayad ta sa atong mga sala. Kining pan o kining bino ginamasa kamot sa tao, ang mahal mo nga lawas o bililhon mong dugo, imo ang kaluwasan kinabuhi sa tanan. Sa tanan panalangini sa kadaot panalipdi. Yes, sa matag simba nato diha ang pagpanalipod sa mga umaabot nato nga mga misfortune sa atong kinabuhi. So ato nang naisgutan nga kini gitukod ni Kristo during sa Holy Thursday. So nganong mosimba man gyud ta? Una, diha sa atong kamatayon mao kini ang pinakadako nga muoy mo comfort kanato sa matag participar nato sa Santos nga Misa sa tibuok natong kinabuhi sa pagdebosyon niini. Kung pwede, kung naalang tay panahon, everyday ta mo simba devotion sa Holy Eucharist. Sa matag Domingo, mao kini ang gitawag og obligation nato bilang mga anak sa Dios o mga membro sa simbahan nga mosimba ta matag Domingo. Dili lang pod kayong simba ta kay napugusta, kun dili misimba ta tungod sa atong dakong gugma ug ilabi na gyud ang Holy Spirit maoy nag-imbitar kanato sa pag-attend sa Santos nga Misa. Mo bitaw nang mahibong ta nga sa panahon nga makasimba kita, linaw kay ang atong kasing-kasing pagkahuman nga makadawat kita sa lawas ug dugo ni Kristo. Nindot kay tungod atong paminaw dito sa sulod sa simbahan. Apan sa pagawas nato tungod kay ana ang daghang mga kalihukan sa mga daotan, mga music diri, mga unsa pa diha. Mao na nga kita usab pag-abot nato masuko ta. Anaan na usab kanato ang atong mga kinaiya nga dili maayo. Apan dili kita muhunong sa pagsimba. Kay kini mao kini ang pagdebosyon nga mao kini makatabang kanato sa panahon unya sa atong kamatayon. Kung mamatay kita, mamatay man gyud ta. Life is short, no? So, mao kini ang pagdebosyon sa Santos nga Misa. So, kung aduna kitay panahon sa matag adlaw, musimba kita. So, sa kada atin ng usab nato sa Misa, mao kini ang muuban umudala kanato ngadto sa Dios sa korte
mao kini ang mo-advocate kanato sa atong kapasayloan sa atong mga sala kining santos nga misa. So sa matag simba usab nato, mao kini ang makapawala sa atong mga temporary nga punishment sa atong nahimong mga sala sa kalibutan. Kay dili gyud nato kalikayan, nobody is perfect, makasala gyud ta. So mao kini makatabang kanato sa nga makapawala sa atong punishment, sa temporary punishment. So ang ikaupat mao kini ang pagdibuto nato sa santos nga misa nga nagabayad kita sa pinakadako nga tribute sa blessed humanity o mao kini ang mo assistance kanato ngadto sa Dios ang santos nga misa. So ikalima mao kini ang santos nga misa nga sa mohatag kini og suplemento. O kung nagkinahanglan tag mga vitamins sa atong lawas, makahatag usab kini mga supplement sa atong kalag. Sa daghan natong mga negligence nga mga wala nato gihimo nga ipabuhat sa Ginoo kanato. Kay dili nato malilong mianhi ta sa kalibutan o gipakataw kita sa kalibutan alang sa usa ka nagkalain-laing mission. Kung mao kini ang omission nga wala nato gihimo ang iyang ipahimo nga ri kanato. Example, ang iyang ipahimo nga ri kanato nga mutabang kita sa pagtudlo sa uban apan wa nato gihimo bisan og gitagkaan kita og talento sa Dios, kaalam sa Dios o wisdom sa Dios apan nagdumili ka tungod sa imong kakulang sa panahon. So sin of omission nga imong buhaton nga imong buluhaton nga wala nimo gihimo. So kining santos nga misa mao kini ang muhatag kanato og suplemento nga mao kini makahatag kanato og kalig-on sa pagserbisyo ngadto sa uban. Ug ang ikaunom sa matag simba nato nagapasaylo kini sa atong venial sin. Ug naga-determine kini nga maka-avoid na kita sa daghang mga sala nga atong nahimo nga ato nang nakalimtan. Mga venial sin. Venial sin rabitaw ni. So, daghan na kaayong venial sin, nahimo ng mortal sin. So, mga kaigsunan ko ni Kristo, mao kini ang santos nga misa nga maghatag ka na ito kapasayloan sa atong mga venial sin nga ato nang nakalimtan tungod sa kadaghan. So, ang ikapito, sa matag pagsimba, makapawala kini sa mga devil dominion, kanang pagdumala ba sa ni Satanas, nga mura na siya mo duma nato. So, sa matag simba nato, kini na mo'y makapawala niya, makapalayo kanato sa daotan tungod kay kanunay na kitang nagadawat sa lawas ug dugo ni Kristo. So, dili magmakawang ang ato ang pag-attend sa santos nga misa. Daghan kitang makuha niini. So, sa matag simba, mao na kitong giingon nga makaluses of devil dominion nga mao'y mo dumala sa ato ang kinabuhi. Ug ang ikawalo mausab kini ang pinakadako nga mo comfort kanato sa atong balaang kalag, sa tanang mga kalag nga atoa sa purgatorio, sa mga kalag nga anaa pa sa purgatorio. So diha sa atong pagsimba maka-comfort kini sa atong mga kaigsuonan nga nagamatay na, no? So ang ikasiyam mao kini nga mo bless sa atong mga negosyo o sa atong mga temporary nga affair, sama sa atong ang mga mahal sa kinabuhi. Temporary lang na. Dinhi sa kalibutan. Sa sunod nga kalibutan, wala na tay bana dito. Klaro, kay naa sa Biblia, nga nangutan na kung nahuman ang pito niya ka magsuon, nga na bana niya, nangutan na og kinsay tinuod nga bana niya dito sa laing kalibutan. Apan miingon ang Ginoo, buang-buang. So, grabe no? Kay sama na lang kita sa mga anghel dito sa kalangitan. So, ang ikanapulo mao ang pag mintras buhi pata, mao kini ang dako nga frappe nga makuha nato nga sa panahon unya sa atong kamatayon. Mao kini way mudala o mo gain kanato profit sa atong mga sa pagsimba sa matag adlaw o matag Domingo.
Ang ika-11 mao ang makuha nato o mahilig kay kita sa kakuyaw nga mga misfortune. Sa ato nang gikanta ganina, sa tanan panalangini, sa kadaot panalipdi, sa mga dangerous, sa mga misfortune nga mahitabo mo, mahilig kay kita kung kita nagadawat sa lawas ug dugo ni Kristo. Ang ika-12 mao ang atong hinumduman nga mao kini ang makapahamubo kanato sa purgatorio, sa pagpuyo sa purgatorio. Kay minsas buhi pa ta, mibayad ta sa atong sala pinaagi sa pag-attend nato sa Santos nga Misa. So aduna kitay 24 ka mga makuha sa Santos nga Misa ug ato kining ipadayon sa sunod nga part 2 kay taas na, no? So, ayaw ka mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel. I-push lang ang bell din sa ubos o aron ka mo ma-updated sa ato ang mga videos. Daghang salamat o maayong hapon sa tanan.